mao ni ang Aninikad, guys. Second Aninikad for today's video. Uy, isang sire. Hello guys, this is Tingog sa Pabo vlog. Alok. So for today's video, banguha ta og kinasun guys, kay aron natay sudan karon pa ni hapon. Let's go. Baka kinasun. Dahil makakabak ako Aninikad guys. Actually guys, ano ang pangwaon yun is Aninikad. Sugman! Ako may Aninikad diri day wa man day. O kung magsudaan ka jutang bato ani ro watay sudaan. Kay aron natay sudaan karon pa ni hapon. Guys, actually magita jud ko Aninikad aron makailam mo sa ang Aninikad. So ang Aninikad guys, ang Aninikad usa si Jaka most favorite nga pagkaon sa probinsya guys. So dili ra siya makita sa dagat. So ang Aninikad wala sa bukid guys ha. Naana siya sa dagat. Lami ang sabaw sa Aninikad guys. Makapila mo lami amra. Makayon siya magulala. So man ni nato guys aron maglubuga. Pire. Lami no? Lami. Ano tayo murag lamlam? Murag way mga kinasun diri asa kuan, da play murag tani kan. Ay ana, nana diri aka murag diri logo. Ay Ginoo ko. Yay guys! Mao ni ang Aninikad guys. Ayan na! Second Aninikad for today's video. Basta money for Aninikad pala ko yun. Ito ako ngayon, nag-iisa. Ay, okay. Ano ko'y pantik? Para ba ko nang labaday? Para to. Ang Aninikad, o kabuok. Kaya aron natay sudan karon pa ni hapon. Wala pa gadi sulod. More moments later. Ako'y isang sirena. Kahit ano. Okay, so karon guys, kay wala tayo nakuha nga kuan, Aninikad, o karon man kabuk pero may mga sulod. Kaya aron natay sudan karon pa ni hapon. Pakas na bataan ko sound. So guys, karon ang kinaunahan nga way sa pag-sweep is this one. Backstroke, 1, 2, 3, go! Sana may luha ka, akong mailuha, at nabawasan Sige guys, mana. Next, freestyle guys. Freestyle, ano o? aking kalutan. Dumi at putik sa aking katawan, ihip ng hangin at katay. Ay, okay. So, ano yung freestyle? Sunod. Sunod na. Way sa pag-swing. Butterfly. Na ba yung butterfly? Ano? High butterfly. Party. Paparuchi. Party. Paparuchi. Oh my God, mura magtagbaki guys. Okay, sunod. Butterfly, backstroke, freestyle. Mura ba? O sige guys, comment section below guys. O nakaibaw mo sa way sa mga swimming. Tsaka. Okay again, so don't forget to like, share, and subscribe to
my YouTube channel, which is Tingog sa Pabo Vlog. Olok, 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 olok. Gapoy ko.